ni. Anta 100. Ayo ay bati gamay ra 100. Pila day? Ang kwarta ay si Siyo. Agi 200. 200. Da 3 card. Ayo unggoy ta kay para. Ya unggoy yo. Unggoy nga. Unggoy. Gigi ato na sugdan ay wala. Siya unggoy, siya ay ikaw unggoy siya mangkit. Gigi ato na sugdan. Diri na lang. Unsa kita 3 card? 3 card. Ayo unggoy ta. Agi unggoy. Agi unggoy dito tayo. Okay ra. Pila na ka bra? Tay da okay ko si Manny na ron. At tayo may pare sa kuha ay. Wala gyud kay pares dira. Bulot Wala pares dira. Siya mi way pares mo nagbunot. Oh, kinsa? Pana. O paana? Gigi. Hindi sigala. Oh, utot ninyo. Kuya. Natra. Atay ba na magubaya na mabunot na. Bila ay nako. Atayaw. Gaya na mabunot sa bukan. Pagbunot na magaya na. Hindi ako diri. Ay, ikaw na. Ay sa Ay, sa. Ay, bunutan ako Gaya na yun. Gaya, mo nilang kanya. Pildihan ako. Jadi kukur kaya Dali. Na oy, Pero kay wala nakapurtan mo. Anong mo na lang nakapurtan? Dapil. Uy, para challenge Ay, ba? saba. Ato na isutanan. Bot-bot. Sinabak. Borit. Gaya na ulit. Ito, yung tricks. Pwede na pao ng bluetooth. Ang cellphone. Parang ato hadlokan na. May police. Unsa naman yung bra kadra be? Pulis! Lah, pulis ko na. Wala na rin. Nakakatar ang mga bata. Anya, walang gigakwarta na mga ilad do. Hindi natin naod. Boy, di kami tunod eh. Di doon. Di, tara. Yan ato sa Giyos pa. 1, 2, 3, 4. 4 na ba? Sumarupig. Pulis. Boy, tama. Tama. What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out di kong Kinkin. Shout out ko sa kong ate. Shoutout ko ang tila ni Orango. Shout out po kong John Luis Rivera. O kang Gerald Bourbon o kang Kaya Justin Bantok. Shout out po po sa kong kong mama. Adrian Kababan. Shout out daw ko sa kong papa. Og shout out po ko sa akong mama og papa. Shout out ko sa kong papa. Shout out ko sa akong tanang mga pamilya. Shoutout ko na itidya sa Orango. Og shout out po kong Yami. O kang Pinky o kang Tribble. Shoutout ko sa tanan na nanaw dira. Shout out Shout dol. out kung saan na naman Guys, share.